RMN Davao. Listen win. Listen win. Ano tayo nadakpan mga kasama atong naabtan yun nga naminaw sa DXDC karong mga orasa. Ma'am, unsa pangalan na to? Ano Marie Esteban? Hagbay na ba ka? Dugay na kay ka naminaw DXDC? Kayo mo. Anong DXDC man ang imong ginapaminaw? Pamina, ang pamati og balita og nga drama. Oh, di ka mabitin no sa DXDC. Nami na sagap ma'am nga birthday do nimo karon? Opo. Pila edad na ni ma'am karon? Iwan ang edad. Oy, happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayan, kay birthday ni mo ma'am. Ano, dawata, ang atong init kayo nga. Lechon manok plus bugnaw kay nga soft drinks. Happy birthday ma'am, Ana. Ay, daghan kayong salamat sa DXDC. Kauban si Radyoman Joel Viray. Kini si Radyoman ay may ginita. Dungan ta ma'am. Tatak RMN. RMN Davao. Listen win. Listen win.